Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mga buntag mga igala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Unsay relasyon? Magstorya tag relasyon Ronoy. dili relasyon sa imong silingan. Unsay relasyon sa high blood, sa anemic, o sa ubang parte sa imong mga lawas. Okay. Medyo complicated din siya may gala kay ginatudlo na ako sa mga bagong doktor o mga interns, mga fourth year medical students sa una. Wa naman kung nagtudlo ron kay gikapoy tiguwang na sa kadaghan sa akong responsibilidad may gala di na gyud makaya. Gusto ko, ganahan ko magtudlo pero ang problema kay wala gyud panahon. Makasabaan ako nga dugay na ako maabot sa clinic. So ako na lang ikwento pagtudlo pero kan kayo enjoy kayo magtudlo mga batanon may gala enjoy gid sa kaya gid kay makita nimo nga magtulo na lalaway ko kasabot. So hinahinayan ako ni hagpat may gala para makasabot mo ngano man gyud nga masuko man ning mga doktor kun dili inom mo ng tambal. Ano man nga, mayroon na ganitag, wala ko na ako'y vertigo dok, kay anemic ko, masuko na yun. Alangan kay, kuwan man na siya, mga manang, kanang, mura ganig, sangin lang ni mo na bang kuwan, silingan ko, ilabot dito sa iyong sudan. Ingana yun na siya mga manong. So, ingana paminaw lang yun, hinahinayon ako kuwan, hinahinayon ako ang istorya ani karon makasabot po makaingon gyud mo gyud nga sus kuyawa din ang relasyon ani mga unsa ni mga parte sa atong lawas no. Okay, pag magtigulang na mo maabot na mo 26 edad 26 paingon sa 30 ang inyong mga kaugatan manggahi may panang inyong ugat kay bugahi pa. Masabotan na nga dili na siya pliable, di na siya buburot, dili para sa interior sa kanang mga guma nga butangan ni hangin maburot. Kana po mga paburot, di ba? Munay pliable, maburot siya. Ang atong ugat pag abot ng 26 ang edad, 26 years old, maghinay-hinay na siya kagahi. Karon, pag bugahi na siya, magkataas ang inyong blood pressure. Moabot yun ang panahon magalaga. Maabot na mo mga 60, mugahin ang siya, di na yun siya maabri. Kaya kung mubumba imong kasing-kasing, ang atong ugat, muhatag siya og lugar. Muhatag siya og lugar nga makasulod ang dugo. Pagkahuman, pag-abot dito sa capillaries, katong gagbay na kayong ugat na to, sa arteries, imbis nga kuan siya, hatag og agianan, mugahi siya, mo gamay ang agianan, ang caliber sa ugat. Baliktad no? Gikan sa kasing-kasing ang ugat dagko. Pag muagi ang dugo, pag muagi ang dugo, muhatag siya lugar. Lugar siya. Pero pag abot dito sa gagmay nato kay ugat, mga arteries, capillaries ang tawag, mugahi siya para mukusog ang blood pressure. Okay. Pag abot ninyo og 65, gahi naman to, di naman mohatag og lugar ang mga kaugatan. Ang katopong capillaries, di na pud mulihok, no? So, walay mutabang sa dugo sa pagdala dito sa atong kinatumyan sa atong kamot, kinatumyan sa atong kumagko, kinatumyan sa tanang tumoy. Sa tanang tumoy. Mo nang di na mugahi no. Ayaw pasangili na nga. Mo nang dili na siya mugahi kay ngano, kinatumyan man na siya, capillaries man na ang inyong kinatao, capillaries man na siya. So, pag abot na sa edad, dili na siya mo kuan, di na siya mo gahi para makusog ang dugo. So, ngani ni siya. Unsa epekto kung
magkagahi o dili na gyud mulihok ang inyong ugat. Number 1, musaka ang blood pressure. Unsay consequence kung musaka inyong blood pressure? Labaw na gyud wala mo check-up. Wala mo kibalom na abot na tayo mo 160, 170, 180 over 100, nga na ba? Kaya wala may check-up. Kung di pa mo kabalo, hamtod ron, di pa mo kabalo mo paminaw sa inyong pulso, wala po, di ba? Kung sa'yo may tabo, kung muhinay ang supply sa dugo, sa kidney, ang kidney mga manang, mauna siya, muhimo na siya hormone. Ang hormone nga iyang ginahimo, renin, ang pangalan, renin. Kung di mo ka memorize, adto mo sa YouTube, ang pangalan niya, renin. Urag si Rene. Renin. Kana siya nga hormone, mupaingon sa inyong bulalo, sa inyong bukog. Kailangan siguro mong bulalo, no? Kana bang bone marrow sa sulod ba? Sa bukog. Dito, gina-manufacture ang dugo. Ang atong red blood cells. No? Balik ha? Ang mo stimulate nga maghimo og dugo sa atong bone marrow, sa atong bukog, ang renin. Okay? Kuha? Okay. Pag hinay kayo ang supply sa dugo, ang volume, ang pressure, paingon sa kidney, dili na siya mahimo og renin. Ngano man, kay wala na may mutabang sa inyong blood pressure gikan sa kasing-kasing paingon sa mga kaugatan. Wala na. Kay nagahi naman ang inyong ugat. May pang ugat kay mugahi pa. So, unsay tabo? Pag wala ang renin, taas na inyong blood pressure, no? Taas ng blood pressure. Pag wala ang inyong renin nga mo stimulate sa bone marrow, okay, wala pa mo, di pa mo katulgon? Dili mo himo og bone marrow, dili mo himo og dugo. Kuha? Okay. Kung sa'yo tabo, anemic na ka na. Anemic yung kakay na. Pag anemic ka, daghang ka epektado. Okay. Number 1, ang paingon sa inyong utok. Ang utok na to, mudala na siya 1,500 cc nga dugo every second. Una-una lang 1,500 cc nga dugo. Unsay pasabot ana? Daghan pa na sa makaon imong dinuguan karong buntag. Pero daghan na, daghan pa sa regla nimo nang. Kung bata pa ka, kung tigong na, man yung kay regla, di ba? So, kung muminos, mataas yung blood pressure. Taas na. Hinay na kayong dagan sa daloy sa dugo. Paingon sa inyong utok. Pag hinay na ang daloy sa dugo sa inyong utok, unsa man, di mo katulog sa gabi eh. Dili pa na siya tungod kay anemic ka. So, ayun yung pasangin nga anemic ka, nga di ka katulog. Dili na siya 1 plus 1 eh. Dili na 1 plus 1. 1 minus 1 equals 0. Di na kakatulog. So, kung hinay ang supply sa dugo sa inyong utok, dili kakatulog. Nga naman, magkisi-kisi ang atong utok noy. Mag-ingon nga, pastila ning atong amo nga di man ta supplyan ng pagkaon ng dugo. Saan man nato ni pag-function. So, magwiris-wiris na itong imong mga nerve dito sa utok noy. Mag-alingasa. Pag maalingasa na ang atong utok, atong brain, atong nerves, mag-alingasa, magsigi na silang istorya. Maghimo na silang mga kahadlok, kalipay, kasuko, tanan imong kuan ba, manggawas na siya, manong di ka katulog. Pag makamata kag alauna, usab tao ni Dok, di naman ko katulog. Pero di ay, ang ubang parte sa imong utok natulog. Pero ang ubang katong imong memory lobe, kanang nalabiri sa kilid na to sa atong utok, memory lobe man na siya. Muna mapiktuhan pirmi sa taas imong blood pressure. Kano man,
dili man na siya masupply tayo og dugo nga daghan. Unsa hitabo? Di ka katulog kay ang memory na to magsig-tuyok, padumduman to mga utaw mga 20 years ago, katong imong kasuko sa imong asawa 5 years ago, katong utang sa imong igsuon 10 years ago, madumduman na nimo tanan ba kay memory man. Memory load man ang maigo pirme. So why tulog? Usaon na nimo kay wa man kay tulog. Dili matungod na siya sa unsa pa ba na yung anemic ka dili man kay naman gahimo pa man siya butkuan. Dugo. So unsa itabo nimo? Galurat lang na imong mata tibok gabi ba. Bisag usaon nimo di na kakatulog balik. Ang kadaghanan nga ginatudlo na kung may gala. Kinahanglan manormal ang ilang blood pressure. So, ang tambal sa pag-high blood, dili tungod nga i-prevent nga di ka ma-stroke. I-prevent nga di ka mag-atake kasing-kasing, dili noy. Daghan kay kaisa. Utok pa lang ni kung istoryahan ha. Utok pa lang ni. So, pag imong i-control ang blood pressure, ibaba nimo ang blood pressure. Ang atong kasing-kasing di maglisod. So, imbis mo bumba sa kanang kuan ba? Tag 5 ka sako. Okay, iya man kontrahan ang kuan, ang blockade, kontrahan man niya tong gabara dito. Kay gahit na lagi. Imbis nga mo dako kay iyang trabaho, muhinay ang iyang trabaho, pero di na dahil siya kapuyon. Di na siya kapuyon. So, panahon nga mo higda na ka, kay gikapoy na imong muscles, ang imong other parts sa imong utok gikapoy na pod kay nga atong ang naga-function nga kung matata ang atong naga-function kay precortex o postcortex kani dire sa atubang sa atong utok og dire kung matata aktibo kay na siya ngayon nga ilakang imong wala nga tiil isa ka imong kamot ingana mo na siya naga-dictate so tibok adlaw, trabaho diri daghang sige solve ang mga problema, okay na siya. Kato pong imong na experience, i-deposit diri sa imong temporal lobe. Wa pa mo katulgon. Dili pa mo katulgon. Sige, padayon ko. So, i-control inyong blood pressure. Nihinay imong kasing-kasing, wa na nagabaguod. Maayo na siya mo bomba. Unsay sunod? Kaya na-control lang yung blood pressure. Di ba? Lami na kay katulog. Katulgo na kapirmi. Naiuban sa una, may nga, sigilan na siya katulgon do, kay taas man kay blood pressure. Mali. Mali. Dili yung katulog kung taas yung blood pressure. Based sa pag-unsaon ni mo. Dili yun. Based sa pag-unsaon ni mo, di yung katulog. Kung taas yung blood pressure. Kay, sugod man ang sakit diri sa imong tangkugo, pag human agtang, sulod mata na. Mingon na kag masakit man akong mata Imo day pasangin lang nga. Kinahanglan siguro kog salamin. Halos kamo tanan ba? Mo na isulti. Kinahanglan siguro kog salamin do. Kay nganong ba maglabad man akong ulo. Di ay high blood. Karon, ato tas kidney. Ang supply sa dugo gikan sa kasing-kasing pingon sa imong kidney, kay nigahi naman ang mga kaugatan, dili naman yung supply sa kidney. Di ba? Pag abot ito sa kidney, kung dili mayo ang supply sa dugo, dili siya mahimong og hormone nga renin. Kung dili siya mahimong renin, walay mo stimulate sa bone marrow maghimo og red blood cell. So mo nang itawag nila high blood anemic. Karon kabalo na mo anong nang tawag ng high blood anemic. Dili na sila kontra high blood nga anemic. Kaya ang high blood pressure nimo, anemic color sa imong dugo, kalayo ana. Mura na siya gikumpara nimong kabaw sa kanding. Sus, ang kabaw nimo ba imong gibiya gitugway nimo dito sa kainitan, di naluya na ron. Mao lagi na nagsakit akong kanding. Tanawa. Mo na sorti niya. High blood anemic manggugurok. Pwede siya kasabot unsa dayto. So, pwede ka ma-high blood, pwede po ka ma-anemic. Pwede kayo. Pwede yun.
Kay lain man na sila. Color man tong anemic. Ang high blood pressure. Sus in town kalayo no? Ha? Ningon ka nga day. Ano man ang sudan na to pirmi lang bulad. Mao bitaw na magkalibang ko. O sila bot nilang duha. Kalibang ko kuan, blood. Ha? Taka lang ka. Ha? Sus in town Santa Cruz de Gos malibang ngros. Usay lagi manangil mo bisag unsa ba. Adagan kay ko may istorya sa inyo ana kana mga agi kalentura ni Juk. Akong baby kalentura kay na kuan nalisa. Nami kay hapak ko agtag ba sakal sila resyon sa kalentura o lisa. Ay, okay, so utok pa to. Kidney karon. Vertigo. Okay. Dok, kung anemic ko dok mo, malipong yugo. Wa kakyapi. Wa kakyapi. Nga malipong ka, nga anemic ka. Wala, iso si intaw. Isa na sa mga rason nga layo na kayo. Layo na dyan kayo, noy. Ang rason nga anemic ka, mo nang malipong ka. Layo kayo na, noy. Sa tinuon, noy. Kung kay balo lang yung kung sa nitabo, naa kay gitawag og organ of Corti dili sa sulod sa imong dalunggan. Mao na si ang gyroscope sa atong lawas. Ang eroplano na gyroscope. Karon ang barko na gyroscope. Ha? Pati na karon ang motorsiklo na gyroscope noy. Mutindog na lag-iya. Ha? Computer na nagdala kanang Mercedes-Benz nga motor. Ako wa pa mo kadungog. Di na siya matumba ba? Ano na siya sariling computer nga mo timbang siya. Ubian mo siya, mudagan siya. Iya ang dagan-dagan. Di siya matumbag yun. Di pa sa ubang motor nga pabuhi ni mo tumba. Ha? Mo nang gyroscope. Muna ang tawag ng organ di sa imong dalunggan, organ of Corti. Ano? Unsa may trabaho ana niya noy? Ha? Unsa trabaho ana niyang organ of Corti? Pasasabuka ng mga pangalan na dokoy. Mao lagi na. Napulo ka tuig na mo nagtun-an. Ha? Naunala na ninyo. Kadili na ninyo ma-explain nga ang vertigo nga ni tambal ani takka lang mo. Ay, wala gyud. Ang organ of Corti amo na nagahimo sa timbang sa atong lawas, connected na sa imong lapalapa. Oh, connected sa imong lapalapa. Connected na sa position sa imong lawas. Ha? Connected na siya, noy. O connected po na sa imong mata. O connected po na sa imong dalunggan. Nga no? Natay aparato sa atong lapalapa. Ha? Sa tanang parte sa atong lapalapa, na ay apod na siya Golgi nerve ending. Okay? Ayun na pangalan. Basta na siya tumoy sa ugat dito sa sulod, sa atong lapalapa, sa atong panit, nga naga-detect kung nag-apak ba ka o imong giar sa imong tiil. Kuha ninyo? Sa una nga wala pa examination CBC nga ordinaryo na sa ato, ang doktor moingon sa imo nga dong piyong mata og tindog sa imong isa ka tiilan. Magsarasay gade ka, magtakilid na ka, pasabotan na niya, maghunaw na din siya. Uy, na may problema sa balanse. So daghan na kayo. So tanaw niya ang imong dalunggan. Kung gibuog ba ka sa una, layo na dok. Buog naman na dok. Ha? Kung gibuog ka sa una, ang imong organ of Corti diri sa imong dalunggan, nadaot na siya. So, lakaw ka, magtakilid ka. Maminaw ka, matuyok imong ulo kay gusto nimo ang kaning dalunggan nga makadungog. Ha? Mo imong iduol sa nang istorya. Kay wala naman. Naguba naman ang imong dalunggan. So, lingon mo, layo ada yang istorya na dokoy. Sus. Layo kay konektado na tatanan sa atong lawas. Walay parte sa atong lawas nga dili konektado sa atong utok. Tanan. Ha? Tanan gyud. So, pagka madaot ang organ of Corti, balanse, di ko mahuman na yung mga manong, isa katuig ko gatong istorya ni. Kung di mawala na ang balanse na to, ano itawag ninyong vertigo? Niya pasangin lang ninyo yung mata,
anemic, high blood, bisa kung saan na lang, o gibarang, gibuyagan, ay, usay ba, maminaw ko sa pasyente ba, manganga akong baba, ay, kapuya paminahon, ano, ha, pila na ako katuig diri sa doktor sa kahanginan ba, adi yun ako mag-cover tanan, sus, pagkadaghan, kanina akong istorya karon parte lang na, daghan pa kayo nag-epekto sa imong mga panit, sa imong vision, sa imong tinae, sa imong atay, sa imong spleen. Ginanawaan nimo, daghan kayo na siya connection tungod lang na siya sa high blood o anemic. So, wa naman ko'y panahon, may gala. Di na sana ko'y putlon sana ko, sir, kay basig nga na mo, gatulo inyong laway. Kung sa ganito, hala, adto mo sa YouTube channel nako. Sa YouTube, i-download niyo, mag-subscribe mo, paminawa ning tibuok episode nako karong adlaw, karong buntaga, para masabtan ninyo ang relasyon sa inyong lawas. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ngayong buntag may gala si Dr. Kagapi ini. Ngayong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Wa pa ganita ka sigo sa tong lubot na manawag. Unahon ako ng mga text may gala kay mga consumer 15 minutes kung manawag mo. So unahon ako di kay daghan kayo. Nabot may 1,000 siguro. Kulang yung panahon sa doktor sa kaginan may gala. Kabalo gyud ko Kabalo gyud ko. Pero kay kung taason po na ako kay para sana mag-lecture ko sa mga bagong doktor. Piyong yung kagad sa kakapoy o una-una unsa to. Mao na nga ginaputol lang ko. Ako gani usahay gani magtudlo ko 30 minutes lang. Pag umang 30 minutes maingon na dayon ka one sheet of paper. Kay mag-exam na. Maingon lagi ng mga estudyante nga, yawa ng doktora makabusit. Mo to ni unang kung tudlo may gala kay may mga pastilan. Unsa man niya itong kinabuhi? 0977-235 kay isog mo kay ko sa una may gala. Siyempre, sa akog yung level ang maabot ang ang doktor kay para makapasa. Kaya kung dili, adi yun ako pa ko sa una, bahala na. 0977-235-7963 Girl, 30-year-old. Sa una, magregla na ay mahikap bukol sa right nga tutoy. Pag human regla, mawala. Karon, wala na nawala, murag, lisos, sanangka. Ublong ang porma, naglihok-lihok, o ituloy, unsa ni siya dok. Salamat from Samal. Ingani siya day. Pag mutungtong na gani kag 30, kung naisis sa imong tutoy, paminaw mo tanan kung naisis, naibukol, nga makikapan ninyo sa iyong tutoy, kuyaw kay na siya. Dili kang gipanghadlok tamo pero ingani na siya. Sa napulo ka babae nga naay bukol sa tutoy. Napulo isa na cancer. Diri sa Pilipinas. Labaw na gyud kung naa kay mama, tiya, lula nga naay cancer ang tutoy. Labaw na gyud na siya 50% sigurado na ka na magka-cancer. Number 2, kung wala ka nagpasuso. So, kamong mga dalaga na naminaw na ko, kung manganak, manggaling mo, magpatutoy, gid mo, gyuday. Kay kana siya, isa na siya sa prevention nga magka-cancer ang tutoy. Kung di gani mo tutoy inyong anak, ipapuli ang inyong bana. Amingon dahil mga atik gini mo dok, kung sala na yung mga istorya, tinuwan ito na. Kaya para lang ma-stimulate ang tutoy nga mo trabaho. Kaya kung mo trabaho ang tutoy, kana siya dili makalugar ang cancerous cells sa pagtubo. Ano man? Kaya ang prolactin, hormone na siya, sa atong sa tutoy sa babae, prolactin. Pag mudaghan na siya, isa na siya sa fight sa sukol sa cancer. Una, ang kadaghanan nga nagpatutoy,
Sa una, sa ilang mga anak, daghan jud kayong dili magka-cancer. Pero naay uban. Nagani ko'y tulo ka buok. Na ako'y asinti nga tulo ka buok ang anak. Nagpatutoy siya, cancer gihapon. Kay strong man kay iyang genetics. Ang iyang lula nagkasis, ang iyang mama nagka-cancer, ang iyang iyang igsuon cancer. So, mao na siya nga ang kani mga factors, mo na siya ang posibilidad, mo na siya ang rason ngano nga moingon gyud ko sa inyo kung naay sis o naay bukol inyo magunitan inyong tutoy, kuhaon yun na siya dai. Excisional biopsy. Nga naman, kay once makuha na siya sa inyong tutoy, ang isa ka posibilidad nga magka-cancer, kuhaan na rin siya 50%. Tiyo na, 50% ng posibilidad na mag-cancer ka. So, kung makuha na siya, mag-peace of mind po ka, mayroon yung kagad nga, di araman dahil ni, kaya di ko katulog, kasi ganoon basi kung saan na ni siya. Kumuna siya ang tinuod yun doy. So, aday, ipakuha yun siya kung naana kayo magunitan. Dili kinahanglan ng ultrasound. Nga naman, ang ultrasound sa tutoy o sonogram, iguro na siya musulti sa imong nga naay bukol. Kaya balo na biya ka nga naay bukol imong tutoy. Magunitan na gunan mo nga nung kinahanglan pa mag-ultrasound. Magasto lang kag 1,700 para lang may sultian ka nga naay bukol. Ang problema sa ultrasound, kay katong tambok, may mong sis. Ang katong nabiling nga gatas, may mong cancer. Kung di mo motora ako, sige, padadyon sa inyong gihuna, wala kulapod da. Basta sultian tamo nga ang ultrasound is useless. Ang giingon ako, sabot nako nga ipatanaw og surgeon. Pag maingon ang surgeon nga di siya sure, ultrasound, sige. Pero kung paggunit niya, maingon na siya, sis nilay, walay tablitas, walay tablitas makapahilis sa sis. Kung nagipainom kag tambal sa usa ka dili espesyalista, na wala ang sis, dili to sis. Maski pag ipusta na ko ikatulog itlog sa akong technician. Tinuod yun, wala sa steom na 45 anyos ko naggunit og tutoy, buntag, utog, gabi, wapay labot ang tutoy sa akong misis. Ano naalala ninyo? Kamo, gunit mong tutoy kada adlaw, wala ay. Ako kada adlaw tutoy na kinaso. Buntag sa iyo pa, dok, na ako'y sakit sa tutoy, dok. Alam nga, mata-mataho, gunitan yun. May nga naman, mauban chicks, may nga dayo nga. Maulo ko, dok. Ay, Day, isa na ka sa tutoy, kung gigunitan ka ng adlaw, maulaw pa ka na, di pa naman dyan kumutanaw. Mag-examine ko sa inyong tutoy, di lang kumutanaw, Ako naman na siyang, ang akong kamot lang ang nag-hiccup di ako, asan ang bukula. Pag bagunit na ko, may bawa na rin ako na siya nga, ay. Kay balo ko dayon nga, na ay 50% cancerous ba? Kaya alangan, 45 anyo sa ginunito, tutoy. Takadugay na lang ko, mas maay pag kung kamot kaysa ultrasound ba? Pagunit na ko, maingon na ko sa pasyente na. Mag-excisional biopsy kita gilani ng cases. Para magnaidako kung suspitsa, so di na bagay ko magkamali. Ang akong kalagutan lang ba kay i-diagnose na nimong cancer? Di mo balik. Kaya alam nga, may umanday ko nga, kaniguday. Pag man ako biopsy, kung cancerous ko, tanggalon na gina ko imong tutoy ba? Kung di ka gusto sa ako, atog lang doktor. Di na ako kapugsog nga ako imong opera sa imo. Bahala kag asa ka pa ingon. Basta akong ginasulti sa imo, cancerous na yung biopsy nimo ba? Ikaw kung magbut-buot ka, patang mag-herbal ka, bahala ka. Basta nasulti na ko daan sa tinor. True or false na. Wala na siya, partial. Hello, good morning.
Dok, good morning, Dok. Morning. Saya ato doy. Saya ato. Dok, Mir, 70 years old, Dok. Nya. Nami siya gina-maintain nga tamsulig. Oh. Bago lang ang guni siya nagbali na po duglain nga brand, Dok. Yeah. Nagkapit siya ni siya, kaya ina mo po siya kahi. Nya. Nagpasit siya og lain nga brand, kining dudas, Dok, kining naay dutas tiray. Oh, Nga, yeah. yang gibati ron, Dok. Itong doon pa nakadlaw nga pag-inom, usog yung Dok, nga karon pagkay katulo na. Sakit naman yung diri sa may puso niya, Dok. Muna siya, di pa maulan, Dok. Sakit daw yung tiyag. Ikuha na yung catheter. Oh, gikuha na, Dok. Unya, duha pa lang siya ka adlaw nag-inom sa dupasteroid. Nagsakit na yung puson. Katong July 21, gikuha, Dok. Nga, mga duha ka adlaw, okay pa man niya pamati, Dok. Pagka sa tulo na hantod karon, Dok. Sakit daw yung kuhan, Dok, may tiyan. Na-ultrasound ba siya sa before gitanggal ang catheter? Wala niya na ultrasound, Dok. Hindi lang Examine, ni patanggal. i-examine ang ihi niya, wala. Wala, Dok. Ayay. Kaning tamsulin na yung ginamit ba na magodi o dutasteroid o tamsulupin, piningdudas nga pangalan sa name ba sa tanggal, Dok? Mao lagi na. Dili mo na tungod sa tabletas. Kung dili, ang katungtang solusin, wa mo effect. Wa effect. So, wala siya gibation. So, kinalang yun siya magpa-urinalysis karon o ultrasound. Kuha naman? Sa mga ultrasound ang buhaton na ni, Dok? Ultrasound of the KUB prostate. Ultrasound of the KUB prostate. Nga, examine sa urinalysis. Okay? Okay, Dok. Salamat, Dok. Kupya, Dok. Kupya, salamat. Okay. 0907-644-3476. Muti ganahan na akong tawag ba? Diretso-diretso. 57-year-old. ECG na daw diferensya ako heart. Girisatan at tinulol. 1 year na ko inom. Karon ako nag-stop. Okay ra ba, Dok? Dili ka magpataka, magbuot-buot og punong sa imong tambal sa kasing-kasing. Kaya ang imong doktor gyud makabaluan na kung kinahanglan pa ba ka. Doktor gyud mo, dili ka pwede magbuot-buot gyud og hunong sa imong tambal. 0965-229-1369, lalaki 77-year-old, dili makalibang unsay himuon. Ang una na noy mo kang kapayas, di pa ganin may epekto sinukot. Pag di pa gyud siya, di pa gyud kakalibang, nagpasabot ana kinahanglan ka og barium edema. X-ray na siyang labatiba. Kung dili pag ganun makaya CT scan. Mo ginaimong step by step sao na siya pay kabalog kung naay bay problema. Ang Pope, ang Papa nato, ang mga Katoliko, ang Papa nato gioperahan. Atong the other day, gioperahan siya o kanang tungod sa nagsarado na ang iyang tinae katiguang lagot. Tungod lang sa infection, diverticulitis. Nakadumdum mo ato sige kung history of diverticulitis. Kana siya, ordinary infection na siya. Ha? Sa among atong kolon, sa atong sudanan sa tae. Unya, ang iya kay nihubag man, so di na siya kalibang. So, gioperahan siya. 86 ba si Papa? Ang Pope? 86 years old? Oo. 86 years old, gioperahan siya. Okay na siya karong buntag. Ha? Naman ko, ka-istorya man ako yung sekretary. Ay nga na akong connection na igala. Ha? Makibalo ko kung saan itabok dito, nga itabok dito. Kabalo ka ba? Ha? Kabalo dyan ko yun. 0938-1930-165, 52-year-old, babae, diabetic, 7.1 ang blood sugar, high blood, unsay maayong oras, imnon ang tambal sa high blood, o metformin. Ang high blood before breakfast, ang metformin after lunch. 0950-216-9845. Do unsang adlaw ka naa sa imong clinic kay magpa-check up ko sa multitest kay naa ako'y problema sa akong panglawas. Lalaki taga Turil. Na ako Lunes pahingon sa Thursday. Pagka Friday ang akong anak. Pero naipero dadoy mag-opera ko. Alam nga duha ka buok akong lawas, di man sumanawag yun mo sa akong sekretary. 0995 dali ha, hindi ko ka-memorize. 0995-221-8007. Manawagin mo sa iya.
Aron di mo matangkong, maputi inyong kalimutan, ginulat sa ako dito. Dili mausik ang inyong adlaw. Manawag mo sa akong sekretary 0995-221-8007. Pag tawag ninyo, muntaan na mo, asa nagigat-igat doktor ron? Na ba sa operating room? Na ba sa samar? O na pa ilaing gihimo? Para di na mo mga dito, sayang-sayang mo sa oras. Tawag lagi mo. Ha? Cellphone ra ko na. Tawag mo. Text mo. Text. Ha? Text mo. Para makibalo mo kung sa'yo ko schedule. Sa ingana ko ka busy kayo mga igala. So, tuulong mo na ako. 0950-216-9845. 0963-198-7971. 77-year-old male. Unsang maayo immune vitamin para mataas hemoglobin, platelet. Wala noy. Maski pag isa ka sakong iron, ang inyong inomon, dili na siya musaka kung dili tama ang inyong blood pressure, ang inyong gikaon. Maski pa isa ka budigang, pwede na kabilya. Dili na siya musaka. Isa kung saan na nyo, labaw na yung magpa-injection ng erythropoietin. Di kumutuwa ng erythropoietin. Kamu mga naay kidney failure, gina mo, injection ng erythropoietin. Hello, good morning. Why good? 0938-590-7121. 56-year-old lalaki manghangak if mulakaw maski duo lang, dili katulog. Ni action, hupong, tiil, sugar 7.5 pero mahalap koron, driver sa una, patay kang bata ka. Na kay diabetes, unya ang imong kidney, nadaot na. Kay walay, nadaot na imong kidney. Maski nagdako, kaya imong blood sugar normal, unya kay namay laing factors kung nang badaot ang inyong kidney. So, ito na ang doktor no. Hello, good morning, cellphone. 0938-896-3665. Ask kung pwede ka mo ibot host sa dialysis patient kay dugay na. Na ibot iyang host taga Davao del Oro, please text back. Ingani na niyo Kung kinsay nagtaod sa tubo sa imong dialysis, siya ay pinakamaayo mo tanggalan na. Kaya ko kabalog yun sa niya. Dali na guna kayo. Kuhaon imong tahi, birahon. Dali na kayo na. Pero ang katong naghimo, mo ipatanggalan na. Baliki siya. Kaya kabalo siya kung sa giyon sa niya. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Morning. May buntag. Kung sa'yo ito, day. One is 51 years old. Ikan ni Doc, ang iyang clinical history, hypertension. Bunya. Ang result, Doc, multiple initial tomographic sections of the left head were obtained. Nga. Finding, small low attenuation change is seen in the left side of bone. No other abnormal density changes in the brain of the brainstem parenchyma. Daon sa day siya, day. Naon sa man imong pasyente. Naon sa na imong pasyente. Yan, Doc, na-stroke. Nya, unsay giingon sa imong doktor na stroke, unsay rason nganong na stroke siya. Kuan, Doc, hypertension. Dili ang pangutana ng tubag kung hemorrhagic ba o non-hemorrhagic ang iyang stroke. Ang pasabot nga nagdugo ba ang iyang utok ug wala mo nang gihimo ang CT scan. Karon nakabutang dito sa imong result pero dili siya hemorrhagic, wala nagdugo ang iyang utok, kulang ang supply sa dugo. So, mo na ihatag ninyo sa inyong doktor para mobase sa iyang pagtambal. Kuha nimo? Nawala. 0950-68681-9365. 55-year-old Digos, babae, urinalysis. Salamat, Dok. Nana imong ihiday pag inom pag antibiotic. Dili ko mo patakaw gito ginong tambal ha. Magpa-examine mo ihi. Sige, pa-examine. Bahala na kada adlaw ang pa-examine tambal pero kinahanglan gyud siya makita sa doktor ang resulta para matagaan mo eksaktong tambal.
926 2356, babae, 60-year-old, diagnosed hypothyroidism, inom Euthyrox 25 micrograms, nga naman ubos akong BP tanawa, heart rate, please advise, reversible ba ning thyroid disorder nako? Day, ang blood pressure di mo day, na relasyon gamay sa imong pagka-hypothyroidism. Na gamay. Kung subayo na ko, mabutag sunod simana mahuman ba. So, mingon ko sa imong nga kulang ang imong tambal, ang Euthyrox. Kulang. So, himuon na nimo siya, himuon nimo siya og 50 micrograms once a day. Karon, i-monitor ang imong heart rate pati blood pressure. Pag musakada na siya, tama na siya imong milligrams sa hypothyroidism. Pag hypothyroidism ka, hangtod na may tabo sa imo, labaw na gyud kung gioperahan ka. O kung ibagi, gikuan ka, radiation ka. So, unsay pasabutan? Forever ka, mag-inom o Euthyrox. Full, ang pasabot na mo, dili. Okay, naa siya rason, either operation or radiotherapy. 0926-273-1737. Usain, maayo itambal kung masobraan gamit sa oxygen. Wala. Hyperoxygenation is non-reversible. Pag mapoison na ka sa oxygen, pareho na siya sa ubak. Dili makasulod ang hangin, dili makagawas ang carbon dioxide. Babay. Bag itubo na ka sa imong tutunlan, kaya di naman ka kaginawa. So, dili yun maayo na magpataka mo o butang o oxygen. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Dok, may impact. May multa. Dok. Hmm. Ako po ganina sisikitan, Dok, na naputol. Nya, Ang impression ako, Dok, kay Kuan. lagi, gibasa naman nimo. Gibasa. Lagi, ihatag na sa imong doktor para matagaan kag tambal eksakto. Kay nagtagna lang to siya sa sugod kay wa pa CT scan. Karon na may CT scan, ihatag sa iya kay para tagaan kag eksaktong tambal. Okay? Okay, Dok. Salamat kay Dok. Okay. 0905 582-0713, 61-year-old girl, stroke, CT scan, result, impression, alapunar infarct, muna siya. 0965-675-2701, 65-year-old babae, na ako'y dako nga bukol sa lukunan, mapirahan, palilok, gahi ang bukol. Ipatanaw ang surgeon siya yung makadesisyon kung dili siya kinahanglan o kuhaon siya kay basig daghang kay kung makita nga pasyente ba nga kaning normal nga bukog diri sa atong lukon-lukon, ingon niya sis daw bukog mo na sa imong skaloy sa imong bagol-bagol, mao lang na ipatanaw sa surgeon, ayaw mo patakaw bukol dito dili sus inoon palit og bagong sakyanan operahan na to. Gintaw ko bahala ng publiko permi. Basing ngayon na lang di lang maglurot ang matas kagutom. Basta dili di ko bihimo ana ba kay di ko katulog. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.